everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. Ang karibal kong lulo. Sakto gid ang ilang gingon siyo. Nga wa pa gid si Lolo nimo sa iyang hunahuna. Murag wa pa gyud siya makailan na tupits. Okay, nagtukong nabta na gini siya sa iyang katigwangon siyo. Kamantay ka na, nang giango-ango na gid siguro ni siya. Giango-ango. Ayan! Greg, gano'n yung kong itampan, Ros. Pagkawa pa ko giango-ango. Ha? Ug tin-aw pa ning akong huna-huna. Kasabot mo? Ha? Ah, unswa? Lo, nakaila pa gyud ka na mo, lo? Greg. Pibi, Si Pibi. pagklaro ba? Nakailo pa ka na mo. Ah! Kaila pa ko ninyo. Ikaw si Tasyo ug ikaw si Pepito. Unsa? Uy, salamat yung taon, lo. Salamat sa Ginoo nga nakaila pa taon ka na mo. Oh, thank you, Lord. Aray. Si pagtuon ni mo, giango-ango na ko. Sakita sa nimo mo ng paros, lo, oy. Sakit. Uy, kamando ah. Yes. Ayaw mo pagtuon sa ilang gisulte nga giango-ango ko. Oh, sorry. Naibaw ko sa tanan na kong gihimo. Si buot mo ipasabot ko rin. Nga di tinuod ang mga kanang balita nga nawa ko no kasi mong kaugalingon. Nawa, sa pagtuon mo karon nakitaan. Gani. Gituyo ra din ako. Ah, tuyo. Kay nahibaw na ko sa tanang mga daotang plano ni Renato. Ha? Nahibaw na rin ka, lo? Ano? Uy, kung mauna. Ha? Kay kung mauna, di na mao. Muna nanimahong tapos. Layo pa. Kung mauna, ipapriso na nato sa lato. Ipapriso na nato. Bitaw. Biil. Bill, si Bill. Mura gito bitaw, lo. Ilabi na nga, giangko na ni Renato ang tanan na tong mga negosyo. Gibutang na kuno sa iyang pangan ang mga dagko na tong kumpanya. Nibaw na ko anong tanan, Tasyo. Nibaw ko. Dito na ko gikan ni Attorney Tarungoy. Kailangan Attorney Tarungoy. Ang primero si Attorney Taghoym to. Attorney Tarungoy na. Aw, dito na sa daay kagikan ni Attorney Lo. Tasyo. Wala kang magsulti. Marukoy sa ni Attorney da. Hindi na kinahanglang musulti pa siya. Dito na ko gikan. Dugay may nag-istoryahan ay. Ug ipakita na ko niya sa tanang mga ebidensya nga inyo siyang nahatag niya. Mainuon ka rin. Nalipay kami anang balita. Ayaw mo kabala ka. Na anong ko itambag ninyo? Unsa man lo? What is that? Tambag mo kasi Doktor Arusaruso. Bahalag kinsa, basta kay nako isulti ninyo. Ako dyan na. Pero Balik lo, mong duha dito sa prisuhan. ha? Balik mo dito. Uy. Kaya ako rin may baho aron paggawson radayon tamo dito. Pero lo, Sunda ang akong gitambag. Tambag na sada. Sundan niya akong isulti ninyo, Tasyo. oh, Ayaw pag-gay si mong Kay gahi karbag Ako orang mong duaon. Akong duaon. Ako rang giduwaan. Aw, duwaan. Si Renato karong higayuna. Uy, hala. Duwa ha, dili duaw. Duwa. Gusto na ko nga manlipaghungon niya siya sa tukmang adlaw. Uy. Nga prisuhono na siya. ay, Kana. BG. BG. Bitaw, Greg. Unya na lang ni mo surrender kung madakpa na siya. Oy, PL. Ha? Si Bill. Pero lo, Oh. Diyan mong dagko, oy. manyaw lang kulo ba? Unya rami magpapriso og balik kung pananglit mapriso gyud og una si Renato. Gusto na mo nga makakita nga dakpon siya og ibalhog sa prisuhan o kamon. Bakang kailong. Nya. Di ba, Pets? Mo gari. Siya man. Pero, malaki. Oo, Kanindot busy. na kanindot. Andiyan man. Ako lang gibali. Para kuan kay nauna man eh. Ang DJ. Di, may makapaabot nga mapriso na siya. Ganahan ni kay mi. Bitaw, Saman. Greg, bitaw. Siya man ganahan mo. Mapriso ba? Kan badakpan na siya. Mo na mo. Musurrender. Oh, surrender na siya.
kamo mo surrender dili siya may dakpon. Ano? Naunsa naman nung pagkaistorya ha. Hoy, paminaw, ang inyong pag-surrender, kabahin lang unya sa atong duwa. Karon inigabot sa adlaw sa panudya. Magkaamgos rin nato sa tanan yang gihimo. Karon, kani yung gipanghimo karon, nga di gyud modaog ang iyang mga yawan ong tinguha. Pero, Lo, Unsay pero? PL. PL. Pero, Lo, kuan ba, huna-huna na mo, Lo, ha? Kung angayan na ba nga mo surrender me? Kuan manggod, Kay- ang importante gud na mo karon. Pa? Mao nga, ikaw ang among mabantayan. Ika na! Unsa man in taon ka, oy, wa mo'y angin kabalak-an ako. Ay, di man ka magtago na itong pipila ka adlaw, Lo. Din. Ang life care. Oh. Nga kung gipuy-an, mawimitabang nako aron ila kong maprotektahan. Ang tanang tao dito, ako nang gikasabot. Ako na silang gipasidanan sa tanang mga panghitabo. Oh, kamo. Like Ang buot ba nimong ipasabot, Lo? Nga wa day kamulayas adto? Wa kamulayas dito? Wa tasyo. Uy, sayop da itong ilang gipatuon ni Renato nga milayas kuno ka. Gani. Daghan og gibuhat si Renato nako. Kay mismo ang tao ngayon gisaligan aron iya kong hiluan may kompisal dire nako. Unsa? Pura kang pare. Dadaan palagi ko, daan pa ko. Was, wag yun, mabag-o, daan pa ko. Nagplano gid siya nga hiluan kaniya, Lo. Muna. Daan Utang yung pa tao ko. ni si Renato. Ug mitoon ako sa tanan ninyo gisulti karon. Tasyo to koy. Too ko. Kiki. Nagrevolusjonaryo na mga ka. Nagkikiki na mga Kining. kining. Mo na nga kung gusto. Na. Ug dugay na kayong ipaabot, Greg. Kay pait na kayo. Sobra na kayo ang pagpaantos ni Renato na to. Panahon na! Ay, kalma lang. Yawan ko, Kalma Nimoy. lang. Nadaan ko si Mosyon. Panahon na, aron paninglan sila sa ilang gibuhat na to. Kana. Di nagkaon ra ba ko malamoy mo kani kutsara ka Ay, sorry. Minaw. Claro, Rich. Ako rin may bawi ning tanan. Oh. Akong ipaniguro nimo nga hapit na ang adlaw sa panudya. Ay. Kana, makita unya ni Renato ang dakong sayop. Ha? Nga dakong sayop kining iyang gihimo. Og, pagabasulan niya ang tanan niyang gihimo, lakip das kamatayon sa akong anak, nga si Binondo. Wapag hindi mo mahuman anang inyong lalis, nay, tay? Nay, kadag imong abahan ay maayaw kayong manambag nga. Maghilom na lang kuno ko. Kay sakto bitaw ko. Kay kanang imong ba daday, nagpataka o nagyawit. Ay, sa kapataka. Ikaw ba ay nagpataka-taka? Igo na kumisulti di Diyos tinood. Unya, wasan ko mamugos kumuto ba magdili? Okay, di kami mutunin mo. Kay pulos naman ka. Laway. Laway ba? Laway. Oh. Laway naman noon ko ani. Wa kay ebidyensya sa imong mga gipang istorya. Laway Ay! na imo laway. Paabot! Laway yan, tanuong ka mo imo. Ay. May bauraw niya mo. Na, ayaw na mo paglalisbahin, anak, tay, be. Pasagdan na lang sa natos nanay kay mao mong ginayang gituhuan. Ay, ang ako lang ba, grabe kay atong pagpakauaw nga gihimo Renato. Unya, ato ba yung dungagan sa mga way hinungdan nga istorya? Mabe, kung man. Ay, padayon. Oh. Dugay kay ka nakapakli. Oh, mora ikaw Di na ka mo laway na mo laway. Hay! Ikaw ba Felix dagat ba? Wa ko magbuhat-buhat og istorya ha? Tinuod ang ako gisulti ninyo. Hilom na day. Oh. Kaya kon ako galing maglagot. Pwede na yun. Ako maoy mismo. Magpapreso nimo. Usa! Ibo kong ipapriso. Oh. Hala sige! Suwaye! Felix dagat! Kay tan-aon ta ka kung makapapriso ka nako. Hala sige! Suwaye na yan! Red. Oh, Nel. Ganun dali man ka. Ren, di ako yung nakuha nga balita. Na ako rin nakakita ni Guryo. Ay man siya. Matod pas nakasaksi, nakitaan ko nun nila si Guryo nga miadto sa opisina ni Atty. Tarungoy.
sa opisina ni Atty. Tarungoy. Oo, kuno rin. Nel, klaruha na. Unsay ko no? Klaruha na. Wa pa din na siguro, di pa din na siguro. Muna giingon sa itong mga sakop rin. Nakuha arsab ko na nila ka ng balita sa laing tao nga nakakita ni Guryo sa opisina ni Atty. Unya, unsa man yung gibuhat ron? Ito na ang mga sakop na to. Mihimo na sila og follow-up investigation kung naapa ba dito sa Guryo. Bantayin ninyo ang tanang lihok ni Atty. Aron masuta na to kung unsa ka tinuod ka ng balita. Nagkapangutanan lang ko rin ba? Kung si Guryo mismo mo'y miadto sa opisina ni Atty. May posibilidad ka nga naapa siya sa tarong niyang hunahuna. Na, nindot ka pangutana, Jonel. Misanto planos kung unahuna rin. Kaya kung di pa tarong ang unahuna ni Guryo, di yun mahitabo nga mo paingon siya sa opisina ni Atty. Tarungoy. Gusto ka? Mao gani, klaruha kung unsa gyud ng balita. Basinog. Di katus Guryo ang miadto dito. Basinog, lain katong tiguang. Muna yung mong klaroon rin. Sige, klaruha gyud. Aron dili ta masipyat niya ni. Kung makita na ninyong tiguang, ayaw na ninyo siya buhi, ha? Very good advice rin. Ako nang ipaabot sa itong mga sakop. Buhatan ninyo kung unsay akong gimandro ninyong tanan. Matuman rin. Pasilan siya, pasilan! Di na ko makapaabot ini. Excited na ko ini. Gusto na ko makikita nga si Renato. Mapalog, presohan na! Magtiking ko ang gula, magtingkag gula. Kay sobrang na kayo nga akong kalagot. Ug pagdumot niya ng tawa na. Pech, relax lang, relax. RL. Ha? RL. Ano si Aril? Relax lang. Sigurado nga mabalhog ra gyud na sa prisuhan. Double L! Nga double. Gusto ko karon dayon siyo. Di na ko makapaabot og ugma o laing adlaw. Sige lang. Salig lang ta ni Lolo Guryo kay mas naibaw sa tanan. Labi na nga iyan ang naistorya nga tong may laki kayo nga abogado nga way pilipildig mapildi magani ang iyang kliyente siya magpapriso. Email! Sa email. Dili doon sa computer, ha? Sa Email! Maulay! Nagpanikad lang yung ko siyo. Kay tiyaw mo, huwag kita magdahon nga. Magpakita na to lolo na mo. Timaan na pis. Nagidungog na gyud sa Ginoo ang atong mga pag-ampo. Kay buduhan agud kasi man nagkapin sukan nga nawas Lolo Guryo. Dua ka semana. Dua ka semana. Oh, Kapin. Pakapin sa kadlaw. Nga kalit lang siya mibutho sa tong atubangan. More sad magician nga now you see, now you don't. Dua ka adlaw. Unya. Napigil os ka adlaw. Dua ka semana. Unya sa ka adlaw. 2-1-0. Pero, nawingig yapon ko siyang tamparos siyo, oy. May nun, sa? Pero okay lang kay hasta ka, nawingig masaka. Sakit kayo to, no? Sakit kayo. Sakit. Bukat, nagkamot na si Gregi, no? Marunay, guwang mo baksil ko mo. Mau yan. Pero, kuwan ba? Praksadom ko na lulugod mo ng bugat ka na si kamot. Pero ay kasusyo, Oh. bahala nagkapila ka niya. Ikaw, may man nagtaparusan nga niya. Kapila ka na taparusan. Basta kayo, mapriso lang yung Renato. Kung utukan man na si Renato sa iyang kabuang karon, mas utukan mas luluguryo sa iyang mga pagi. Sigurado ko nga wagay dag-anan unya si Renato. Manlipaghong gyud siya sa iyang dakong kawaw. Ala, manlipaghong! Manlipaghong! Murag tinugong! Pero ang pangutana siyo, kung madutlan pa ba ka, nagkauho itong tawhana? Aw, kundi siya madutlan sa kawaw, sigurado gyud ko nga madugta siya dito sa prisuhan. Ala! Madutlan ba kagkawaw? Murag ka itong mga politikos kauluhan. Tapos Manila ang bahang. Ang Davao mo i-imbestigar. Basta ang bangag sa ilo. Sa ilo. Muna ilami diyan siyo. Naghinam-hinam, may tabo na kanang bugmaan. Madutlan siya sa kawaw. Basta, hasta tong iyang mga sakop nga murag kanang mga murag irong buwang. Katong ilabi na to si Janelle. Kita man tini ana Janelle. Imumig. Mura man tong katong taga GOD. Napali. Sila nang ubana katong bindalo. Lapindalo. Aw, mura nga na mga piso nga
nahumod sa tubig pits nga naslapits. Kinahanglan nga dili na nila kaluyan siyo. Prisuhon gid sila sa tibok nilang kinabuhi. Kana! Mo kinay sakto pits. Aper siyo! Aper! Aper! Happy na kita makahigop og sabaw sa putsiro ini. Ay, Dili putsiro. ako sa balbakuan nila ni Mila. Ay! Ingon man sa linatang baka nila ni Cecil. Ay! Ugotoy pag yung adobo. Makahigop na tago sa amin ni Pits. Hapit na. Oh, uy, uy. Uy, si Turibs. Toribia. Oh, kauban ni Toribia si nang tatay. What's happened? Hala. Gibisita man tao mga tiguan. Oh, mga tiay. Si T.I. Oh, wala tayo daog siyo. Wala tayo daog ka na, ha? Sabay. Yaw! Ay. Tas! Oy, nang daday. Musta nang? Ay! Ginaw namin ninyaw. Ginaw tayo. Ay, madikakos ng pigi. Napiit ang puso. Ay, ni agad mitasyo. Kuyog na ko si daday kay nahingawa kayo mininyo. Bitaw. Tinuod na tasyo. May anigyo kog tuyo karon kay daghan og gisultis Toribia nako. Gusto ko masayod sa tinuod. Today, nang daday. Nang dads. Turibs. Oh, Nako'y nindot nga balita ninyo. unsa man na? Nagkita namin ni Lolo Goryo. Wala na siya. Wala na siya. Unsa? Nagkita na mo ni Guryo? Oh, bitaw. Unang. Ha? Una ni Sudlo. Asa siya karon? Asa siya? And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.